Yan na guys, ang mga plywood. Yeah, nainipis. Yan na po'y baga-baga. Yan na guys, ang mga nabayaran. Plywood o lansang. A few moments later. Morning guys. Maglansan bedares ang mga hinangkan ya. Kaya na naman siya namiso na guys ya. Doon na hinangkan naman namiso guys. Agos ada dari kulong. Pati ang mga piso karon di siya mga disgrasya. Ya. Diyan ka rin guys ang mga bag-o na yung piniso. Hello. Good morning. Good morning mga chik-chik. Chik-chik. Kung napila naman sila kabuok. 6 feet raman di ay. Wala na nabugok guys siya. No shampoo. Sayang na nabugok di ah. Ano ka buok? Chik, good morning. Ang naghanamig ang kandaris bayron guys. Patis oroyo tulad to ng anak. Nabuga nga anak abi ko bugtong ra. Upat ka buok man dayto ko ni oroyo. Tulo namatay isa. Tulo? Wala nga naman to. Malupitan siguro. Lalu ulaman. Ang lali ng papagabrili ng piso guys. Talala. Halagay sa nanatanan. Oh. Kami mo ibutang. Tulungan. Guys. Hala. Bigas na pa. Bigas pa may lakaw. Ang mga gagmatoy nila lang. Yang lakaw na. Anaram mo sa dong ina. Agam pang lakaw tong ladyo ha. Ha? Naram mo ha. Naram mo na sa dong nanay. Agam mong lakaw. Nampa. Daura ba na ito sa buho. Mga tagak kansa ni. Ang ito sa pungan to. Mahagbong sa na itong buho ni mga isip Dapat gamang isang kanding guys ya. Kaming mother dapat din mo kaming mother. Naray gatas. Magdidi. Kabuhi. Oh. Ha? Hani? Hindog na guys ya. Hindog na. Nakama dyan ay nakaun buyang ba? Tapos ibabaw. Madaggaan sila. Di arag ang mga angkan guys. Ang anak nas Oreo. Upat kabuk dyan anak. Kaso ag usa. Patay ag usa. Nalugpitan siguro toyo. Wala nang gutok ng imod didi. Nang gutok na. No? Nang gutok na ang didi sa mga angkan. Nintaw nagamang angkan. Anak na. Daghan man nagtukoy. 4 man nagkabuok. Kaso ag isa. Mo naging sayo. Ano man toyo? Nalugpitan nyo ha. Pat namatay ag isa. Alarang cute ang mga kulor. Na guys. Yan ay mga black. Yan ay murag abuhon. Yan ay abuhon nga ay puti. Ala. Uy, inaorang himusa sa mga apo. Ano naman yung tao niya mga apo. Alam man himusa lagi. Gwapa man lagi na. Liwat man lagi na imo yo. Tagalabin, anak. Geraun. Entar sibag. Tah. Geraun na. Yan guys, anak nagamong Oreo. Maglugay sa amin sa mga kanding guys. Nge. Nagdidi. Naghanag milk. Kim na natay baby goat. Tuhon. Ito naman tayo mga baby Oreo. Ito na may mga baby ni Oreo. Nara pa tayo baby goat. Kano nabali man mo sa nina bi? Hala, sir mo magigabot-bot na ilis guys. Sanaw na nga bali na. Na natabalihin. Nabali nang saninang Kim. Biya ko'y dada na. Huwat na ngi. Asa? Wata lang. Ikaw daras laki. Malugway sa amis pa pag-abril guys. Ang mga kuyas. Ito na nag-iilis na. Malarga na sila ron. Tara. Ta. Alam guys, maglakaw na mis ang mga alaga. Muna na silang ipasyal daris. Kasagbutan. Tana, kay manglaag na ta. Dili. Pag Gabriel mo nagdaas duha. Ali.
Lingi. Dali na. Sister. Na, sige ano pagkabado na. Buhi na naman na pa. Kanang laki. Ni. Sunod ngi, dali ngi. Sunod naman sila guys. Sunod na, sigihan mo pagkabado sisa. Agi sa sigihan pa sa kabado. Dagan pud. Tawa. So dari may maglugway guys. Yan na ay daghang sagbot. Ha. Ngano? Di na. Sunod. Sunod. Asa man laki anak pa? Wala na na. Mukha nabsab siya. Aglaki. Yung batang na sunod-sunod guys. Tanawa. Sunod-sunod na siya. Jamog pa kaadyo oy. Jamog kaadyo juta. Ako ka nang sagbot na. Jamog pa kaadyo guys. Kaya bitaw magtubig-tubig. Ha? Kaya siya? So dararama sila lugwa dyan guys. Jamara na silang balhinan ng mga as 9 na kainit naman na kaadyo. May silang balhinan ito sa mga landong. Landungan. Lagi sa to nabsab. Ha? Guys, mazong adlaw na tantanan guys. Karong adlaw mong palit mi og plywood para himuon nga katri dadto na mus pikas bay. So mong palit mi karon guys. Kay gahapon sirado man ang katong mga palitan nga hardware. So karon abri ron kay Lunis man. So tara Kim. Ba na mas Kim. Madalik gat to guys. Sunday man gahapon. So, bani-manin so guys, sa mga lakaw ron. Diba init agatang kanot? Oo. Isi. Kani. Inay. Yan guys, ang mga plywood. Yeah, 90 piece. Yan na po'y baga-baga. Yan po'y kinabagaan. Pila ka ning baga kazo. Mo dyan ka di mabali ba? Higda. Kaya guys na. Pero kare pwede na rin, uy. Kare di ah. So 850 dahil guys, ang katong ginanipisan mo dito tag 850 ag isa. Kana na laman. Tulong ka buok. Tulong ka buok. Kaya duha man ka katri. Grabe na yung... So, then na guys. Okay ram po na sa kabagun. Kaya agbaga ninyo ka ajo pila. Ako kayong pagkaga. 1-3 agbaga. So okay ra to siya guys. 850. Yan po guys. Nang hawas pa. Kaya naman sila magbaga-baga. Kato may makarga to. William. Madaday ng tulo ni Zakas ah. So okay na sa kabagaan guys. Kay katong usa medyo baga dyan sa kado ka. So mahal. Kay baga. Pila na si Za? 1,350 na. Arang baga dyan noon si Za. No? Di dyan na mo lagiti ba? Yaw Eng. Kantora Eng. 1,300 ag-usa. Pwede na himong portahan. Ha? Oh, makarga ni mong tulo? Okay, sige. So, ito na guys. Tulo ka plywood. Ito na guys. Gikarga na ag plywood. So, madaday ni sa ag tulo. Na amping. Mataga ka, adoras. Basak na mudo. Basak na mudo, mataga ka. Boleh mga mag-umong. Sige
Sige, amping. Ano na. Yan na guys, agamang nabayaran. Plywood o lansang. Okay, so muna sa gamitin. Numero 2. Numero 2 nga lansang. Yan na guys. Muna yung mga agamun nga katri. Okay, thank you. Ato jud ko video ito. Di lagi. Gawas na bi. Aron li sakit tas mama. Kinamo na arang gahian sa ati dyan. Nga naman na si Jang nagpa. Kuan lagi. Nigara man. Pwedis na lagi na nabade. Kung pati kaya mo yan, day. Aso kilak-kilak. Wala ka ba be? Nawa na. Ta guys, ati. Tuan ayo karira. Karira. Karon pa ka, sa oras sa ka mga tusintir. Ang kuna. Wala agra ko dadto. Sa nagbati na. Aksi dyan ang bugan unsa taud. Ning wa nag Pero wa pa nagawas ni mo, day. Wa pa. Unsa man dugo, day? Dugo tubig. tubig. Tanawa guys, nagbati bro, nanindag hapon. Ay, naado ko ka. Mahampak. Dari. Di na. Damagdura ko dito. Asa imo? Unsa mabaklay ka pa dong sintir? Dali atang uban ta. Adi ang sana kay papa. Kisa may mo kauban. Papa ni Boy sa rental. Oh, Ginoo. Kaya sa may mo na dito bray. Ito sa tempag na sa guys. Malipsik sa punta guys. Nga sige, pang lipstick kay rong magwapa. Huy, pang makeup sa rong gwapa ini gutong. Ya ka. Ang tanong ko pag pa ang Era guys, ang isugsog ag nagbati. Oh, mati gatong. Guwapa sa mi guys, bisag mga tagamong naong guys. Awa. Kare mo oy, sa color orange ni dai. Datang butangan ko pagatang ilong. Aw. Alright. Highlighter. Oh, highlights. Bim, highlights baka gatang ilong na ni guys. Aray ko. Oh, ni highlights gud sa depon. Oh. Grabe juga ka. Ni lights gud sa depon guys. Kung madijut. Grabe. Kare sa manay color. Orange, mura na sila. Orange gapon dai. Para ari siguro dai. Ano dai? Ni pink man. Oh, ni orange man nagdatang Sa api. akin. Oh, tanaw dai. So, na. Dana. Sabi naman dai. Ganyan talaga ang buhay. Pila to dai? 626. Hanggang balance. 626 na laman, balance. Okay. Wala na yung balance dari spacing. Mga anak na dyan, kaya sige nagsingot. Nasa kapit na. Bira. Ito. Gabati ini guys. Gabati. Gabati ini sige ngisi. Nalinda pa mi guys, kaya may kwarta guys. Okay na bibi. Gawas na bibi. Uy, ara jud nang mga taday mo jud kong gibidyoan. Sagdi laman na remembrance. Gawas na bi. Huwag mong pahirapan si Ano mother. gyud kimtot? Na. Ikaw bibi hakap. Pagkadua juday. Ano mo ta oy? Mula ako na to. Pag-chat naman, huwag ka nang mukha. Ato kus ubay. Ato kus ubay mga anak. Tapos doon na milyo. Lajo maday pa, di ko kalaang. Lajo Ato lagi kay Lajo. na ka sa hospital dahil na ara. Ano man si Jal, si pamatig. Kanang di kanang Buyag siguro si Jaday. baw lagi arang Kasi buyag doon siguro ka na dako buyag mga Buyag lagi sa mga Oras ang panganay. Ang kuno uliot man kanang lang. Lala muliit, tigalas bugan. Muliit sa bugan. Ha? Taoy. Abot tas puto day. Tubig na day. Tubig. Di na lagi Tubig ni. Tubig ni siya guys. Para Tanawa lagi. Dili palit man may uguan plywood. Bitso ko na niglaag. Pilit kayo mo dun daw. 100. Ito nami. Kasi okay ra ka diha wa kayo ba? Okay ra ko das. Ginoo ko daw. Lagi. Daki silingan dagdag ski. Singgit naman ug. Ay tama, hindi mo gawas na. Bitaw gas man to nami kay okay na day. Kaya mo yan. Lagi. Thank you mo ko Ito nami, bye-bye. Ko na lagi mo picnic. Utong dun. Hatod sa tijan. Utong dun. Hatod sa tijan. Ter, sa miday ha. Ay habang ka. Ay guys, nagbati na to. Ato ko na si Jascoan. Doon email yung mga anak. Ato sa hospital guys. Guys, naghatod sa plywood ya. Huwag ba ka nakamalisod? Okay ra? Darag smile? Oo, lagi. Okay, lisod-lisod na po ito mga aksyo sasaw. Dansin man pagka. Maupod. Mabagat sus nga. Kata chicharon guys ya. Miss bye guys, nakapalit na may og plywood guys. So kanira si Jaka baga akay. Akatong arang baga aka so kay paglibo kapin man. So kanira okay na ni siya guys. Okay na ni kabaga. Ja
Agi jahang style ni inig kuan. Supsutun aguan kahoy. Pano? Supsutun sa ilalim. Okay naman dyan Baga-baga naman 150. Sa mga ibutang dari guys ag plywood. Naris bahay. Kaya mga ipapanday ni tatay. Bisa tadalis tang portahan. Alright. Yan na guys. Open na. Open sesame. Dali na paler. Asawan, dari. Tesa. Oh. Okay. Okay. So, din na guys. Dari sa ibutang kay naman dari ang mga kahoy nga gamitin pud arong himudan ni jang katri. So mo na siya. Baga ampun siya guys na. Nay kinabagan. Medyo mahal-mahal man sukar ra. Okay na ni oy. Di na lagi na banggi. Grabe pud guys no. Sutsuton man siya pagkuan ni just kahoy bas ilawom sa dani ni jay nigpanday. So ni palit na pud mig lansang. Arong nanay magamit. Whoops! Lo. Taban masangin. Ako na pala itong isa. Pa. Ako na PR sa itong isa. Tapos sabi. Okay, sorry na guys. Oh. Uso na karon guys ag ganing na izahang lock nga dias nga center lock. Mo na jay gitawag og center lock. Mao na kuno ni uso ron. Kung ari makunos daplin. Ari magud kunos daplin guys lugiton. Sagaran kuno man ay manglugit. So na sa nga ibutang di na sa basta-basta malugit. Pero pa maglugit kay di pa sila kalugit abhak na may ilang ganot kay na may daghang iro. Guys no, wa pa sila lugiton na sud. Mga mini garden. Guys. Narabi daghang saluyot na nang narut na amo nang pataggan sila. Ben, kano makasedag hangin. Tagak nagamong manilabhan guys. Direksat na may ganihag laba. Paghato namang kim-kim. Okay. Ara, grabe bukarag init. Charog limang mahani. Palit pagkugtuwa guys sa mga dik-dik. Ito 43 ang kilo sa kuan. Starter. Bimig brand. Sana all Bimig. Baka naman Bimig. Ito. Ano siya guys. Palit ko 15 kilos. Hamalikon sila datos papagabal. Hinog na. Dalian na hinog. Uy. Dahang ko naman na. Hinog sa init. Pwede. Bagha des papagabril ron. Dalang gipang gawas ang kahoy. Nana, how's papa? Aman papa. Okay, din na guys. Ag tulo ka plywood. So muna si Zay mang ipapanday ni tatay. Muna mang cut tree darhis. Bye. Ano tapo do? So, aron ako na may pujo yung skim-kim. Unsa? Okay. Sure ka? Acha. Maglimpyo sa ta. Karoon niya tapo do ha. Maglimpyo taron. Tapos tabangan gino ko. Mag-itik. Mag-itik. Glubot. Ha papa? Iliakim! Iliakim! Ilia! Kalbagbadzing gamay. Isus, ninuulian mo na nilak-lak. Dari nga, sakpan! Sakpan! Nagbadzing gamay na nilak-lak. Sakpan, nagbadzing gamay guys na nilak-lak. Dali, dali! Hindi ka abugya. Ito na nga, banwasan. Ikan, pader. Ha? Aw. Tara, tara deh. Yan na rin isira. Ito na guys. Okay. Bughaan.
Daan sa papagabrain kami kahoy guys.